Mayong gabi sa tanang mga kaigsuonan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga kaigsuonan nga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton online Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga paagi sa pulong sa Ginoo. And tonight we will be meditating a very common passage of the scriptures, and it's found in Romans chapter 8 verse 28. Roma kapitulo 8 bersikulo 28 ang giingon dinhi: Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya, kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Amen. Kung bugat kaayo ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, kung overwhelming kaayo mga kaigsuonan, ang anak sa Dios aduna gayoy basihan nga walihan niya ang iyang kaugalingon. Walihan nato ang atong kaugalingon pinaagi sa pagsulti nga kalma lang, be still and know that God is God. Kay nga naman ang atong kinabuhi anaa sa kamot sa gamhanan natong Dios. Kay sa tinuod lamang mga kaigsuonan, kung ang mga bugat nga panghitabo sa atong kinabuhi, kung ang mga panghitabo sa kasaysayan sa atong kinabuhi tsansa lamang or aksidente lamang, kana insecure gayud kaayo kita, we might feel overwhelmed. Pero ang teksto nato niining taknaa mga kaigsuonan nagaingon, all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. All things, tanang butang, ug ang tanang butang naglangkob ka na sa imong kasinatian karon igsuon, whatever that is, bisan pa og bugat kaayo na nga problema nga miabot ka nato, miabot sa imong kinabuhi, apil na sa giingon sa Biblia nga all things, tanang mga butang. And God is working mysteriously para sa atong kaayuhan. Misteryoso gayud kaayo nga nagapanglihok ang Ginoo alang sa atong kaayuhan. So unsa may response sa atong kasing-kasing, musalig kita sa Dios. Kay dili biya mangililad ang Dios. Wala siya na makak mga kaigsuonan. He will not deceive us. Ang atong kaayuhan mao ang naa sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang atong kaayuhan mao ang katuyuan sa atong Ginoo. Mao kana ang iyang saad ug mao kana ang iyang gi-assure kanato. Dili nato siya dudahan mga kaigsuonan. Kung ang mga pagtan-aw nato sa atong kinabuhi, ang atong pananaw, when sight says all things are against me, kining tanan bato kanato, atong i-rebuke ang atong kaugalingon pinaagi sa pagtuo. Gumikan kay hasty kayo na nga conclusion. Atong walihan ang atong kaugalingon, mga tarungan kita sa atong utok, sa atong kasing-kasing, moingon ta nga ngano, magbuhat ba di og dautan ang atong Dios? Buhatan ba di ay niya kita og dautan? Ang tanang nahitabo sa atong kinabuhi alang sa atong kaayuhan. O daghan kayong mga higayon mga kaigsuonan nga ang Dios Gyud mismo nagtanom og mga tunok sa atong dalan aron kita musalig ug mudepende lamang kaniya. Kay kung ang atong dalan smooth kanunay, makalimot kita sa Ginoo. Makalimot gayud kita sa Ginoo. Muna nga sa pagkamatinud-anon sa Ginoo, iyang gibutangan og tunok ang atong dalan aron sa matag higayon kita muyangu kaniya ug musalig lamang kaniya. And how seldom we see all things so working for our good. Dili na gyud maihap ang problema nga atong nasinatian unya misangpot sa atong kaayuhan. Di na maihap bisan pag i-review nato ang kasaysayan sa atong kinabuhi. Mao gani nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon nga bisan pag ang nahitabo sa kamulong sa atong kinabuhi bugat kayo, kinahanglang mutuo kita sa saad sa Ginoo. Mubarog kita sa saad sa Ginoo. Hinaot nga ligunon sa Ginoo ang atong pagtuo. Nga taliwala sa mga bugat nga panghitabo, moingon kita nga ang Dios nagbuhat og maayo kanunay.
Wa gyud sukad masukad ang Ginoo na himong mangtas nga binuangan niya ang iyang mga katawhan. No. Bisan pa og patyon kita sa Ginoo, or bisan pa og ang atong gininhawa putlon na sa Ginoo, insakto gihapon ang iyang paghukom. Kinsa man ang language mo kini giingon ni Job sa Old Testament, though he slays me, yet I will trust in him. Sa Bisaya pa, bisan pagpatyon ko niya, matod pa ni Job, referring to God, musalig lang yun gihapon ko kaniya. Busa dalaygon kayo nga atong buhi nga Dios, gumikan kay ang sitro sa paghari niya sa tibuok kalibutan ug sa tanang panghitabo sa tibuok universo gihatag sa mga kamot sa atong Ginoong Hesukristo. Kadtong mga kamot nga kanhi gilansang didto sa cross, karon nagagunit na sa sitro sa iyang pagmando ug pagbulutan ug pagkahari sa tibuok kalibutan. O kini giingon sa atong Ginoong Hesukristo, all power in heaven and in earth is given unto me. So ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. So nganong i-question man nato ang iyang pagka-bright, nganong i-question man nato ang pagka matinud-anon sa atong buhi nga Dios, nganong i-question nato ang iyang pagpanglihok sa atong kinabuhi nga siya ang Dios nga nagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa mga makasasala nga susama kanato didto sa cross sa Kalbaryo. Iya ganing gisakripisyo ang iyang kaugalingon alang sa mga makasasala aron kita maluwas. Unya dudahan pa nato siya sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Iya na ganing gihatag ang iyang pinaka-best nga sakripisyo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, aron ang kapungot ug tunglo sa Ginoo mapapas, mapalong, higala kung wala ka pa kang Kristo. Know for sure nga ang tunglo sa Ginoo ana kanimo, pero gumikan sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, sa iyang pagsakripisyo sa iyang kinabuhi, kinahanglan gayong ipatulo ang dugo, kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Iyang gisunod ang tanang sugo sa Ginoo, gumikan kay gi-require sa Ginoo nga kita mutuman sa tanan niyang balaod, pero wala kitay katako sa pagtuman niini. Si Kristo ang mituman, gibuhat na ni Kristo ang tanan para unsa nga katuyuan mga kaigsunan alang sa atong kaluwasan, alang sa atong kaayuhan. Busa higala maluwas lamang ikaw kung imong ibutang ang imong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa tanang mga kaigsunan, dili nato insultuhon ang atong Ginoo pinaagi sa pagduda sa iyang saad. Iyan ang gihatag ang best alang kanato, busa kining tunok nga atong nasinatian karon alang gayud kini sa atong kaayuhan. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios, pagampo una kita. Daghang salamat o Dios sa imong saad nga naghatag kanamo og kalinaw nga bisag unsang nahitabo sa among kinabuhi, ikaw gihapon mao ang nagakontrolar niining tanan alang sa among kaayuhan. Ug tabangi kami diha sa mga pagampo ning takna sa kagabion. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.